Mga kapuso sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City, malipayong misalmot sa Kapuso Barangayan. Sa inuntang dugang detalye sa live report ni James Paulo Yap. James! Yes, Sarah, grabing kalingaw ang gibati sa mga taga-sityo Makanhan diri sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City sa pagbisita sa GMA Regional TV. Gawas sa mga kalingawan, aduna sab sila'y nakantunan nga pwede nilang panginabuhian. Nahimong mabulukon og sadya ang Kapuso Barangayan sa sitio Makanhan sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. Tungod nakigduyog ang mga residente sa lugar. Game na game sab sila nakighugyaw sa mga padula kauban ang duha ka mga DJ gikan sa Barangay FM 100.7 nga sila Papa Bam ug Papa Nico. Daghang mga papremyo sab ang ipang-apod-apod atol sa maong padula. Salamat sa GMA, Regional TV. Nalipay ko, sir. Salamat. Gawas sa mga papremyo, aduna sa gipahigayon nga cooking demo ang Technical Education and Skills Development Authority Contest Daten. Gitudluan atong mga kapuso nga makabaton og ginagmay nga livelihood pinaagi sa pagluto binangkal. Ubay-ubay sab nga mga kapuso nato ang nakabenepisyo sa gidalit nga libreng gupit. Labil, may na lang, nalibre ang pambayan. Salamat kayo nga nagpasiyugda mo yung aning kuhan, nga kalingawan. Dako sab ang pasalamat sa mga opisyal sa barangay sa GMA Regional TV tungod nakahatag kini og dugang kalingawan sa ilang pagsaulog sa kapistahan. Gusto ko magpasalamat kay ang inyong tumong og tinguha nga maka-give back or makasukli sa inyong mananaway sa inyong network. Mapasalamaton ng TESDA in partnership with GMA Regional TV nga aniya kami karon sa Barangay Makanhan nga dalon gyud ang TESDA amo ipadayagan nila kung sa mga serbisyo o programa nga pwede nila ma-avail nga libre sa TESDA. Sara, gawas sa kalingawan og libreng serbisyo tumong sa GMA Regional TV nga matabangan ang katawhan sa ilang panginabuhian pinaagi sa livelihood program sa pakigtimbayayong sa TESDA 10. Og mga kapuso atangin ninyo kay basin og inyong barangay na ang sunod nga bisitahon sa GMA Regional TV Kapuso Barangayan. Sara? Alright, daghang salamat sa atong mga kapusong Cagayanon ug syempre sa inyo, James Paulo Yap.